الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فسلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. Mga urip ni Allah, isad na limurkatan Allah na upama ko misampay tanong si sagyang kanan ulan-ulan rakus taufikan tanong Allah terangan Allah sa mga puso tanong sa manggil labak tanuro nagyang kutua mga subuan yan nagukapamakutan tanong udi nakasisa kuyaan tanong wagyang kutua mga simbo na si ikwallahu ta'ala nagkapananggilaan tanuro nagyang kutua mga lalangan Allah. Giyang kay mga urip no Allah ulan-ulan Ramadan na forsa ini opportunity ini bagi katanunan wallah ka antano makapanimu sa amal antano makaparuli sa madakala amal kesabapan na sagi ang kutua kita liadu kung mga amal tanu kung kapakataling matanu si isalungan na mori mga amal tanu mga pipian misabab san mga urip ni Allah na tantud na malalim uruktan Allah amay kasakatan na isampay tanu si sagiang kanan ulan-ulan ay sabab na niya kaysa na adna dua katawang ginawa si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang kutua dua katawang ginawa na di silan makiperang si ikulalang ku Allah di silan ni makitidawa na miya syahid agyang kutua isaw na agyang kutua ikadua niyan bulayo ka iyan na ay kiyawapat yan na si urian umya kasaragun na adna mitatagi na puno ko mga sahaba apitatagi na piyan agyang kutua miyaw rimatay miyaw rimawapat na miyaw na makasulod ko surga digyang kutua miyaw na mawapat na sukya tatagi na po niya gito na sumiyong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piya manutuliano nagyang kutua tagi na po niya na ayapitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigin na ayat tigin na sabaputo nakagiyang tigin man agiyang kutua miyawri mawapat na aya maana na miya karaot sa kanyan sa isa Ramadan na miya kapamuasa sa kanyan nagumiya kapanambayang sa kanyan sa gibuan na karakat si sagiyang kutua miya kasaragun akiawri niyan mawapat dito isabab mga urip no Allah amay kasakatan na pananaguntaman ang tanwag yung kutua mga simbatan si ikwallah ingugulalan tanwag yung kutua mga simbatan ikwallahu ta'ala nakapakay mambuag yung kutua miyaw na kaya ganatiran si sagyang kaya dunia nakapakay mambuag kaampisan tanong sila na sa katanoy mo na makasulsi ko surga umiyog sa Allah na naginan isabab mga urip no Allah alalay yung tanong pumanganin si ikwallah isampay tanong niya na si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan apakataling naguriski ang tanong niyan sa mga amal ang mga pipiya lalayon niyan tatarangan na sa mga puso tanong si kung mga amal ang mga pipiya ang katanian nagyang kutua mga bukal nagugyang kutua kandereno lain yuman mga urip no Allah yang kaiya kapapagintaw tanong ko dunia na kanabat tanong saya pagiti kanabat tanong saya ay makna niya nakatatap ganatan tanong buwag yung kaya dunia nakagiyang ganatan tanong buwag yung kaya dunia na ay patut terkatano nagyang kutua lala yung tanong kapakarini para doon sa mga amal di tanong kapakasusakya
sa mga amal makapantag si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang kaiya oras tanong iman to mga rip no Allah na lagi dit na giyang kanan nakapkila ni ron si sagiyang kanan na mga screen niyo ayay ini mababalo ya bendingan tanua ini bugay rakat tanua giyang kaiya mga ulama tanu sang kaiya Arab na makapantag si iku ukit takapangangalawa tanong si sagiyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Ayamaan niyan na giyang kutua anto na ay ukit kapag tanong si iku ulan-ulan Ramadan na nagtanwa ang beluya abendingan anto na isabab pa kaya beluya siya abendingan na giyang kutua mga ulama tanong si sagiyang kaiya Arab na aya sabab mga urip no Allah na adna mga tao aya katawiran si iku kapupangangalawa si iku Ramadan na ipupangangalaw ron na giyang kutua piti barangan na panganangkan piti barangan na langwan taman sana ayama na niyan na makapantag si iku dunia lagi dukang gita-gita lagi do kalsunur udi na mga programa kana bagyanan ayama na niyan na ipangangalaw tanong si sagiyang kaiya ayama na niya na ulan-ulan Ramadan. Ginan isabab mga urip no Allah. Ikay gipong ang along tanwa giyang kaiya ulan-ulan Ramadan nakatiiso pagaluin tanong ipong ang alaw tanong si sagiyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Paganay ron nagyang kutua lalayon tanong di ikapamangani si ikwallah. Ayama na niyan na pupumanganin tanong si ikwallah subhanahu wa ta'ala isampay tanong niyan si sagiyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Isam niya panutul sa hadis, ugit na malubay hadis, nasukon sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira amini sampay sa kaniya na ulan-ulan Rajab. Na di sa kaniya na mamangani si ikwallahu ta'ala. Sa ayapang niyan si ikwallah na tigyan man Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma barik lana fi Rajab, wabarik lana fi Sya'ban waballighna Ramadan. Aya ko napangani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igira amini sampai sa kaniyan si iku ulan-ulan Rajab na tigana ya Allah napakambrakatang kar kami so ulan-ulan Rajab nagpakambrakatang kar kami so ulan-ulan Sya'ban nagusampay kaming ka si iku ulan-ulan Ramadan. Ginan ilalayon pupumangning kun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mialwi sa hadis ugit na malubay hadis na ini dalil bid no mga ulama ayama na niyan na da karata yan pupumangni su tao si ikwallah si ikwayama na niyan nakisampay niyan ko Rajab na di niyan pamangnin si ikwallahu ta'ala akisampay nun wallah si ikwayama na niyan napakataling maulan-ulan Ramadan. So kung sa mga salaf rahimahumullahu ta'ala na ayabtadiran na diiran pamangnin lalayon si iku Allah ay sampai siran wallahu ta'ala si iku ulan-ulan Ramadan nam ulampan ada pan nakataling Ramadan na marili para dusiran din sa kapupumangniran si iku wallahu ta'ala sa isampai siran wallah si iku Ramadan. So sabagi na aya kapumangnin yang Allah na limaw lampan ada pan ako Ramadan na diiran pamangnin si iku Allah ayama na niya na isampay siran wallah si iku ulan-ulan Ramadan. Gina ni kailangan sir katanong tulala yung tanong kapumang ni si iku wallah. Kaupama kung isampay tanong wallah si iku ulan-ulan Ramadan narakas aso mga pusot tano nakikatatrang so mga pusot tano na antunay ni ba na atatarangan wallahu ta'ala si iku mga amal ang mga pipiyah na mataan na miyaguntong tanong. Kaya sabab na miya parulitan wag yang kuto madakla balas apakah po na si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kaparulitan sa miya kadakdakla balas apakah po na si iku Allah. Na ginan paganero. Kailangan na magpumangnitan si iku Allah isampay tanong niya na si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan apakataling. Na ikadua ay ipangangalaw tanong si iku Ramadan na an-niyatus salihah. Yang ketua di itanu kapakapani at piyupiyah anto na iniba nakapakapagi ikhlas tanu piyupiyah si ikwallah di tanu magi ikhlas si ikwallah o di nang panini atan tanu agi yang ketua kapanggil bakatanu kung mga simba tanu ku Allah
si isagyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya panutulian miya tiruyan sa hadis o kaya panutulon o Umar radhiyallahu ta'ala anhu tigyan naman ay innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Mataan na ayabu at terimaan ko mga galabakat tigo Rasulullah na suad na amanga niaton. Makang gugulala na si ko mga niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Nagumataan ayabu abigian o piteng gisaan o di napisa katawan na sabu sa kaya paniatan yan. Ginan ikari na mga urip no Allah sa kailangan nagyang kutua ayam na niyan na di tanu kapakapaniat sa sisagyang kaya anto na iba nakapumuha sa tanong sisagyang kaya ulan-ulan Ramadan. Na inisumpa tuno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigyan naman ay faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayh. Sadana tingman ay Rasulullah sa tao aya arupaan o kaya tugalinian na si itum yung galing ku Allah agus walungan agus susuguyan na aya kapakam bebetadagyang kutwa kaya tugalinian na si iskanian miya katugaling ku Allah agus susuguyan aya maanan yan na terimaan wallah agyang kutwa kaya tugalinian asis iskanian tumiyugalin si iku Allah agus susugu wallah aginan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, wa man kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Sa manati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tao aya kiyatu galinian na makapantag ku dunia adna tonto tiano ku dunia udi na singayo yan sa iku dunia fa hijratuhu ila ma hajara ilay. Udi ating mani Rasulullah na aya ini tugalinian na pantag sa baya pagkibubayaan yan pangarumaan yan nagyang kutwa kaya tugalinian at tigo Rasulullah na kaparulinian din nagyang kutwa ni atiyan ayamanan yan nasa din sa paniatan nakakugalabak ka nakakuwang ka nito talagi nagyang kaya panutulon ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na anto na isabab kini sumpato nagyang kaiya hijrah ayay niya inaluy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kapaniat nanto na ini inuro na imi susumpat agyang kaiya hijrah na aya sabab pa ya mga urip ni Allah na aya sabab pa kaya aluyagyang kaiya hadith na si isagyang kutwa kaya tugalin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agus mga sahaba at tumiyugalin sila na si isa Madina na sagyang kutwa kaya tugalin nilan na adma muasa kataw amama aadna pagkibayaan yan na si iku mga muslimah, mga sahabiya na sabab sa giyang kutwa kapagkibayaan yan na nagyang kutwa kapagkibayaan yan na tumiyugalin na kami yun untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na si isa giyang kutwa kiyo nutiyan na si iku Rasulullah na miyo nutamabu giyang kutwa pagkibayaan sa ayabu ini nutiyan na kagi tumiyugalin na giyang kutwa pagkibayaan yan na mini ilaham wallah si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adin apad sagyang kanan amya manugalin aya ini tugalin yan na pantag sabai pangarumaan yan nagyutu ikatir unu Rasulullah asadin sa tao aya maanan yan na aya kaya tugalin yan na si itum yugalin ko Allah agus suguyin su Rasulullah nagyang kutwa kaya tugalin yan na keparulin yan dinutua si iskanin miya katugalin si iku Allah agus suguyin nagusap man sa tao ating mani Rasulullah aya ini tugalin yan na makapantag si iku dunia anian makwa udi na makapantag sa baya pagkibubayaan yan pangarumaan yan nagyang kutwa paniniatan yan ko kaya tugalin yan at tigo Rasulullah na keparulin yan lani man nagyang kutwa kaungangan Rasulullah kapakay man nagumiraw su Rasulullah sad na kisa tumiyugalin saya aya maanan yan na kanaba makapaniniat ka adna ni atiyan na salakaw na di na kami akipugunot kapakay man na tiro nuto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inuto da tiro Rasulullah na aya sabab padaro ka tiro Rasulullah na ginan so kababaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amawngo si iku salakaw di salakaw
Dinian kebubean agiang kutua masa kita kateru. Kagi esu Rasulullah nasakan yan ida alawan yan amapi paparangayan si iku mga kaadnu Allah naguda alawan yan amapi ya ikapakin duduluna. Kagi iginan mamusuki terun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigena innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Aya buman atigu Rasulullah akia sugurakan wallah nakagi anak natigin man ikam beibaiti. Na anak natigin nakayimpidi suaya makna niyan na mga paparangayan na amapiya. Aron pagili agiang kutua paparangayan na amapiya. Nah, giyang kaimang orip no wallah agiang kaya kapaniat na mapakapsenggaya iyan so simba aguso kana ba simba. Mapakapsenggaya iyan so simba agu giyang kutua matag tabiat. Ay ibarat yan mangurip no Allah na lagi do pa mau kapamuasa. Upama ko aya ipamuasa utaw na pantag si ikwallah na aya abun talaki pamuasan yan ito na pantag si ikwallah simba mimbali ito simba kagi pantag si ikwallah agyang kutua kaya pamuasan yan o pamapma nakaaya ni atutaw sa agyang kutua kapamuasan yan na ipagdayat yan na nakaparulin yan din ito aya makna yan na makapagdayat sa kanyan din ugay na kana ba ito kabetwisa kapamuasa simba kagi ito na kapagdayat akibeturo kapagdayat. Ikadua na aso kapaniat na mapakapsenggaya yan aso simba agu simba kusaba adun kusabagi mapakapsenggaya yan aso mga simba kusaba adun kusabagi ay ibarat yan mangurip no Allah na tuminindig sutaw na sisagyang kutwa kaya tindigyan nakapsemba yang upama namini at sa kanian aya apini at tanian na pisimbayang sa sunat. Nasama no to naging kutua pisimbayang yan na sambayang uto matag sunat. Na upamapaman ako aya ay nitindigian apini at yan na pisimbayang yan na paralo na aya bunta lagi yung kutua sambayang yan na paralo. Sama no to namiya pakasengguya yan din sa giyang kutua dua betad agyang kaya isa na aya paniniatan yan ako sambayang yan na paralo nagyang kaya isa na aya paniniatan yan ako sambayang yan na aya makna niyan na sunnah na ilani man ito kailangan mga urip ni Allah so kapaniat si sagyang kaya kapakataling markatan ulan-ulan aramatan na pwede po na ipagalaw tanong sa iku ulan-ulan aramadan na ipagawat tanong sulangon o paturay arakat tanong ada tanong kaganapi si kumipos aramadan ay barat yan mangurip no Allah na so mga bai upama kuwad na kaya buka nila na si iku ulan-ulan Ramadan amipos nasisagyang kaiyada pa nakataling maagyang kaya ulan-ulan Ramadan na pamayadiran din nagyang kutua ay makna niyan na dayran kapamwa sa isi kumipos Ramadan mga lagi danan mangurip no Allah giyang kutua bisa sanggulera katan paliwat katan Allah na ipagawatan din si sagyang kaiya da pa nakapakadan sa laang kaiya ulan-ulan Ramadan. Na pwede pa na ipagalaw tanong si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan mga urip ni Allah na at-taubah an-nasuha yang kutua kapanaubat sa titwa katubat totoo katubat kenapa palti ka katubat yang kay mga urip ni Allah katubat na isad na ya pagkibubayan wallah aya makna niya na amal inna Allah yuhibbu at-tawwabin wal mutatahhirin mata na tigman ay wallah wallah na pagkibubayan yan sa mga barat taubat nagpagkibubayan yan sa mga barasuti na sumamu sa mga tao disiran mabubayat tubat na aya ini betukiran wallahu ta'ala na mga darwaka waman lam yatub faulaika humudz zalimun saadin sa tao aditubat nasiran manatig wallah nasiran imanga tao ang mga darwaka kailangan nagyang kutwa katubat apia ikala udusatan api ikala adusatan si ikwallahu ta'ala na ubatan to pakarna saya makna niya nadita no kaptubat ubatan to baluya at tigitano da a chance ubatan no prida iwallah kas wallahu ta'ala na apia ikala adusa o urip niyan na amay katubat si ikwallah sa titwa katubat na mataan ay prilaun wallah agyang kutwa
aya makna niyan namian dosa niyan. Bitiru Allah Ta'ala, bitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tigian manai at-taibu minadh dhanbi kaman la dhanbalah. Yang kutwa tawa di itubat si kudusa, tiubat yan agi yang kutwa dosa niyan, na lagi duudid na adusa niyan. Lagi duudid na dosa niyan. Naginan mangurip no Allah, kailangan agi yang kutwa, ipupangangalaw tanong si iku Ramadan, agi yang kaiya aya makna niyan na kambelingan na si iku Allah, katubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, adna miya panutul sa katawa mama, miya panutul sa hadis, miya alweya si iku kitab Riyadhus Salihin. Adna sa katawa mama, miya kalala idusa ka ayadusa niyan, na miya kapatay sa siyaw pulo agusiyaw. Na miya pikirian aptubat sa kaniyan si iku Allah. Nasisagyan ko to, kaya pikiran niya nun sa aptubat sa kaniyan si iku Allah, na miya ngingisa sa inubas kaniyan pakataubat si iku Allah Ta'ala. Na miduba sa kisya niya nung pakataubat sa kaniyan si iku Allah. Adna miya katuroon, tigi nakaw to subara simba, naroon ka isaan, o pakataubat ka agusudi. Na siyumwa niya nagyang kaya bara simba. Kaya sumwa niya nagyang kaya bara simba na tigi na, adna tigi na pakaisyak, na tigi na tunay pakaisyak. Na tigi na aya pakaisyak na tigian, na sakan na ayam ya patayakan na siyaw pulo agusiyaw. Kaya iman to at tigian, nakabayakan na petubat ako si iku Allah. Ino pakataubat ako. Natigiya ki utwa miya kalala adusa amiyang gulaw lang ka. Tanto at tigin na malaan na nadusa kasi pula usiyaw kaya ko anak kasaniyaw. Hindi man ay at tigin man ay pakataubat arka wallah. Di ka at tigin pakataubat. Na ayam mambu miya so agi ang kutuwa mama. Na kaya miya tangka din sa ginawa niya na di pakataubat. Na ini ganap yan siya ki utwa ika magato sa miya patay niya. Biyuno yan pa. Na kaya mabuno yan. Wait na di pa nakaadaan sa kaniyan sa chance, saya makna niyan na pupingingis sa kaniyan pa na sa ubas kaniyan pakataubat si iku Allah. Ad na kaysa niyan na sa katawa ulama, na nagyan ko to sa katawa ulama, na ini siya niyan, tigin na ad na kaya pakisya ka, na tigin na ito na ipakisya ka, na tigin na ayat tigin, niya patay ka na tigin man ay, na magatos kataw. Na iman to at tigin na kepikiran na tigin na tubat ako si iku Allah. No, ketaubat ako na ng si iku Allah. Na tigagiyan ko tuwa ulama, api ang manariya tigiyan ni kalakay dusa. Na amay katubatan na kasi iku Allah sa titwa katubat na ayamaan niyan na April ko tuwa Allah. Na so kaya nagaw-nagyan ko tuwa mama na miya kapi ginawa niyan. Na tigagiyan ko tuwa ulama, kaya tigin na tubat kasi iku Allah na awa ka at tigin na sisagyan ka iyadar pa kakadnan ka na kauturo at tigin sudar pa narong ka at tigin man na isong na aya makna niyan na aya sabab na aya mga tawro na mga barasimba naging ka iya kakadnan na kadar pa na aya mga tawsaya na mga baralusya nasikas mong saging ito mga barasimba tawro na nalumiyalakaw siya kito nasisagyan ko ito akapudalakaw niya na kaya pantagan sa kanya nakapatay si Salalan. Na kaya kapantagan sa kanya nakapatay si Salalan na miya ka umaagi ang kutwa dua malaikat. Malaikat si ko surga, malaikat si ko neraka. Na diran ipagagaw na giyang kutwa bang kaya kito. Bengiro so mga bengiro giyang kutwa malaikat ko neraka at tigin nasakan ni makaptulun saya. Kamiya kada-kada kalamiya patay niya nakamagatos kataw. Na tigman mo giyang kutwa malaikat ko surga. Asak na tigin ni makaptulun saya. Kami tubatanan si iku Allah na inirilaun wallah agyang kutwa miyan dusa niyan. Kana adem man miya ka umakiran na si wallah malaikat aya kiran miya ka kuko. Na aya ini kuko miyan kiran na tigiya na ilayani yung taksan tanong so kawatan o puna niyan agugyang kutwa sumwa niyan. Na sadin sa karami ganun na air kanuron makaptulun. Na tiyak sira nagyang kutwa puna niyan, nagyang kutwa sumwa niyan, na si isa kaniyan miniramig ko sumwa niyan, nagyutoy sabab aya amya katilunon nagyang kutwa malaikat si ko surga. Leni man ito mga orip no Allah. Na, ay subutan tanong si sagyang kanan na hadis, na di ka pa kay ko kanaba ulama, iba di panumbag sa ayamaan yan na mga pakaisa ada katawin yan nun.
Kakapa kaya giyang kutua kapun bagian sa pakai seda katawin yan nabut miya kadidig sa tao. Udi na miya kabinasa sa tao, udi na miya kadembin sa fitnah. Aya bagan tanong sa lauda paro ko kapsim baga ko mga pakai na sa mga ulama. Kagi siran aya makna niyan na matao sa mga kukuman kapia gana dirananan. Piya naguntamanan niran, piklasan niran. Sa iko tanda yung umuriran na ayran ini kalos aya makna niyan na diran kapag gana da sisagyan kay Quran. Na ditanusiran agawan ko aya makna niyan na linya iran. Diyan mga urip no. So katubat cik wallah na aya makna niyan na isa na amapya ay pupangangalaw si sagyang kaiya aya makna niyan na ulan-ulan na Ramadan. Pada pernah ipagalaw tanong si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan nagyang kutua anto na iban na di ikang galbak sa mga pipiya. Kapag galbak tanong sa mga pipiya mga amal pupumundutan sa mga amal ang mga pipiya ang tanong ke training si ko ay makna niya nakapagamal si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan lagi o kapanambayang ko tanatanawa kagagawi lagi do kapamatiya sa Quran so kalalayo na kapupumangan ni si ikwallah so kapakandak la ko kasidka so kapaka ndakla ko mga amal ang mga pipiya kapangandurian naginan imya makapiya-piya ang mga amal ay pupangangalaw tanong si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Ginan ni mga pipiya ang mga amal ay pupangangalaw tanong sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan. So kung sa Quran agso Ramadan na pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam mapakaw manan si isa alungan na Moria pesek si anya nagyang kutwa taw amya muasa agugiyang kutwa taw amya nambayang si iko Ramadan. Miyamu sa si iko Ramadan. Ginan, peseksi sirana dua. Giraw sa Ramadan at tigina miyar na kana tigin so turugian sa kapembetian nirakan. Naiman to at tigin manina pengening kurka mapakisapa takarak. Giraw mo sa Ramadan na ini sa para kanon so kapa ay maknanin na kakan ako kadundo na pirate ako niyan na pengening kurka mambutigian apa kisapat nakarakan sa kanya nila ni mananan mataan ko mga ala sulimur katan wallah si sagyang kaiya ay makna niyan nakabakadan sa larkatan waging kaiya Ramadan agi-agiang kay Ramadan natantuwa mapapano akalbihan amadakal mga baraka mapapano mga amal pipirata kapag yang kutwa balasong gani managyang kutwa limur katan wallah si sagyang kaiya ulan-ulan Ramadan yang kaiya di tanong kanggil baka kung mga simba tanong si ikwallah na dua-dua asimba adid na matao si iku kala ubalasyan dua-dua so langon ng mga simba na matatakas sa ubalasyan so kapanambayang so piti barangansan ay makna niya na simba kabatiya sa Quran kasidika katidin tadam ni si ikwallah yang ito mga kabagay sa syakat yang kau tua kapanay haji palad matatandu subalasanan na dua-dua amal adi matatandu subalasian ka ayabu mata ko balasian na subus wallah subhanahu wa ta'ala kaganayron na as-sabr as-sabr ay kadwa na antunay ni ba na kapamuasa as-sabr nagkapamuasa so kasabr na ayapitir wallahu ta'ala natigan manay innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab mata na ituman din ako mga sasabar sa balaskiran sa dead na itungan niya ituman din ako mga sasabar sa balaskiran sa dead na ba niyan itungan ayaw mata ako itungan niya na subus wallah subhanahu wa ta'ala nalimananan inuto nakagiaginan ikarina sa kalaian ibalas kala abalas ay papantagun wallah subhanahu wa ta'ala na ikadua na inuto datagu iwallah sa tama na so kasubar so sabalas so kasubar kagiuti karina mambusa so kasubar na daban yang tamana yang uto ating mga lokustanwa ayat tamana o kasubar na makatalo daban ang dalil kaso kasubar na ayat na tamana yan na taman sa kagigatan ron taman sa kagigatan ron na pisubar ang tanong nito kagiuti ay makna niyan na kalayan ibalas ginan isaba pa kaya pagmaun wallah si ikubalasyan kagi sudin wallahi mata ko itungan ubalasyan karina nan sa kalayan ibalas na ikadwa na suka pamuasa
So kapamuasa. Ay katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigina kullu amal ibni Adam yudha'af. Langon mga amal buwata anu Adam na pipiratak pa kaptak pa wallah ko balas yan. Al hasanatu bi ashri amsalha. So sa timana hasana na aya imbalas no wallah na takapan yan sa maka 10 takpa ila 700 di'f. Sa taman sa takapampan wallah sa 700 takpa. Lani man to. Palit matatando sa balas yan. Uwi na Peter wallahu ta'ala si sa hadisul qudsiyati na illa as-sawm. Inun tabutigin so kapamuasa. Inun tabuso kapamuasa. Gaino to fa innahu li wa ana ajzi bih. Kagi so kapamuasa atigma na iyo Allah na makapantagrak no to. Para rak no to atigma na iyo Allah wa ana ajzi bih. Nasakan din natig wallah imatao si iko kang belasyo. Ini man to. Yang utami alu ya 700 takap. 10 takap mga amal balas mga amal nasibu to kulang mga amal na ayabu at tiyabiun wallah adirong pednagiang kanan akapamuasa kagi eso kapamuasa na ayabu amata uko kalayan ibalas na susu Allah taala nileni mananan mangurip wallah nagianan ikap penaguntaman itanu si sagiang kaiya ulan-ulan Ramadan apa kataling mga katayam cinta sampai tanunian si sagiang kanan ulan-ulan nariskian tanunian sa mga amal mga pipya matarang sa mga pusutan na gugitu ay maknan yan na kasabupan ko kita lihat ko mga amal tanwa mga pipya si sa alungan mo balasan kan wallah si ko kaya pamakinigyo kaya sanggin yurakan sa mapunto kauras pupamangin tanong si wallahu ta'ala ay sampai tanong yan si sagian kaiya ulan-ulan Ramadan nagu yan kaya mo tanong sama na yan na aya viewers tanong na sobra 80